The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Maayong adlaw sa tanan nato nga mga subscribers sa Balbido Evangelistic Ministry. Maayong adlaw sa tanan ninyo ug sa atong mga isig ka magtutuo ug niadtong nagapangita sa kamatuoran ug we welcome everyone. Ug karong adlaw aduna tay pinasahi nga pagtuon bahin kini sa pagsakit sa atong Ginoong Jesucristo. Kini pasibo nato nining umabot nga pagsaulog sa inunta Semana Santa. Mao kini ang termino gigamit sa mga nasa relihiyon apan atong tun-an kadtong tagamtaman sa atong Ginoong Jesucristo samtang gisakit siya hangtod niabot na siya sa krus. Okay, una sa tanan, atong kahinumduman nga si Ginoong Jesucristo sawa pa siya sikupa o dakpa sa mga kasundawhang Romanhon didto sa hardin sa Getsemani. Nagaampo ang atong Ginoong Jesucristo didto sa hardin ug iyang gihangyo ang pipila niya ka mga apostoles, mga disipulo sa pagbantay kaniya samtang siya nagaampo. Ug didto sa maong dapit nagaampo siya. He prayed to his heavenly Father. Dala niya tong kupa na iyang giatubang. Mingon siya, katulo niya kini iampo ngadto sa Dios nga Amahan. Amahan ko, kung mahimo, ipalabay kining maong kupa gikan kalako. Apan dili man ang akong kabubuton matuman kun dili ang imuha. Makatulo kadto niya iampo. Amahan, kung mahimo ipalabay kining maong kupa gikan kanako. Apan dili man ang akong kabubuton matuman kun dili ang imuha. Ako malikon, katulo niya katuyampo. Kay iyang nakita na ang kasakitan nga iyang aguman sa umabot nga pipila ka mga takna. O naibaw kapag unsay sud niya itong maong kupa nga iyang gikuptan. Ang imong mga sala, akong mga sala, ang mga sala sa tanang tao sa tibuok kalibutan. Didto niadtong sulod sa maong kupa ug iya nang pagaimnon kadtong tanang mga sala samtang siya nagatubang na sa pagsakit kaniya. Ug wa dangtig madugay miabot na mga Romanhong kasundawhan pinanguluhan sa usas mga disipulo ni Ginoong Jesucristo nga si Judas Iscariote. O diha-diha mihawk kini si Judas Iscariote sa atong Ginoong Jesucristo ti mailhan nga iyang gipakita ngadto sa mga sundao nga mao kadto ang ilang gipangita nga si Ginoong Jesucristo. Human niadto nga nakita sa mga Romanong sundalo, ila dayong rikisa, gibinaklid si Ginoong Jesucristo apan usa sa mga disipulong Ginoong Jesucristo milanit og espada ug iyang giputol ang usas dunggan niadtong mga sundao. Apan si Ginoong Jesucristo mingon kadto nagagamit sa hinagiban
mamatay pinagi na ng hinagiban. So, iya dayong gipunit katong naputol nga dunggan ug iyang giuli. So, mo kadto ato na lang i-fast forward si Ginoong Kristo sa ako nang ginaingon gibinaklid na nila, ila nang gipuspusan, ila nang gisagpa, ila nang gisukmag, gibunalan, gikulata. Wa pa gani moabot dito sa pretorium sa gobernador. Nagaagi siya niadto. Sugod ng iyang pagsakit kaniya. O dito, ilang gida dito sa hukmanan, kining iyang agian nga unom ka mga paghusay, puros kini wa gyud mag-agi sa legal nga paagi. These are all illegal katong ilang gibuhat. Unom ka mga paghusay. The 6 trials of our Lord Jesus Christ. So, ang una nga trial diha sa Juan 18:12-14 nagkanayon, so the Roman cohort and the commander and the officers of the Jews arrested Jesus and bound him and led him to Annas first. Si Annas, for he was the father-in-law ni Caiaphas, who was high priest that year. Now Caiaphas was the one who had advised the Jews that it was expedient for one man to die on behalf of the people. So, duha ka military organizations ang nalambigit. Yan ang pagdakop, pagsikop, capture ni Ginoong Kristo. Una, dinhay mga Hudiyo nga mga sundalo, officers of the Jews, kini sila bahin sa temple guard. Ikadua, dinhay mga Romano, mga kasundawan, the cohort and the commander. So, dito, nakita na nato ang unang yung paghusay ni Ginoong Kristo. O, notice at this very outset, kinsa may gadala ni Ginoong Kristo to trial. Ang tanang mga katawhan sa relihiyon, ang nag-ulang nga pari, na chief priest, mga eskriba o mga parisiyo. Ug ato makita ang kining maong mga tipo sa mga relihiyoso, gihisgutan kini. Kining religious people, mao kini ang mga Sanhedrin, mao kini ang religious and political organization na diin ang kanang sentro nila ang Judaismo. You see, ang relihiyon, mao ni ang kinagrabihang butang nga mahitabo nining kalibutana. Relihiyon ang akong gisgutan, dili ang Kristyanismo. Kay dakong diferensya, dakong kalayan. Christianity, personal kini o eternal nga pagkahiusa sa tao ngadto kang Ginoong Kristo. Pinagi siyang pagtuo sa iyang gibuhat nga kaluwasan dito sa cross. Kaya ang relihiyon, attempts to gain salvation, pinagi sa iyang mga maayong buhat. Ang relihiyon, God, is man seeking the approbation ng pahimuot nila sa Dios, pinagi sa iyang merito. Nga kining relihiyon, God, mao ni ang lugot ni Satanas ang kaaway sa Dios. Now, of course, daghan man tayo kasulti may tungod ning relihiyon, mao kadtong unang kanang husay sa atong Ginoong Kristo. Illegal, wa matunong, wa mahimutang sa, wa magasunod sa balaod. Ay kaduha niyang paghusay,
Now, gida nila nga ito kag Kaypas. O, miingon ka din si Kaypas nga, nor do you take into account that it is expedient for you that one man should be or should die for the people, and that the whole nation should not perish. Now, the trial before Caiaphas, mao kato ang una nga pag-usay that was supposed to be legal. Human sa ingnon ta preliminary hearing sa atubangan ni Anas. But himatik di kini some of the points which made it illegal. Una, contrary to Jewish jurisprudence, ang ilang pag-usay gihimo ni sa gabi, panahon sa kagabion. Ang Sanhedrin dali, were in a hurry. Kaya ang sunod nga adlaw Passover naman. So, they had to get their dirty work out of the way. Aron sa salmot kunuhay nila sa Passover with clean hands. Dili sila mabasol. So the fact that the Passover portrayed ni Ginoong Jesucristo nga namatay alang sa ilang mga sala. Ug ang pagkaon sa karnero, the lamb, kini hulagway kini sa pagtuo diha kang Kristo, kini were points which even had they understood them would not have mattered in their evil calculations. Now, muna nga, ang maong husay had to be held at night, sa gabi. Now, ang ikadua, why defense attorney? Gani presumption of innocence. Inumdumi si Jesus was already considered guilty sa ikaduha nga husay. Kay kinis Anas, mihatag naman kaniya kang Ginoong Jesucristo og thumbs down sa una pag yung interrogasyon. So, prejudice ang maong korte. So, mao na ikaduha. Unya, sumiyagi kini siya si Ginoong Jesucristo sa unom kapag husay nga wa ipahimutang sa balaod. Okay? Nakaron, ilang ibinaklid gihapon o ilang gibunalan, nalatamas ginawa nila. Ila paganing tiwasan dito nag-espiritorium sa gobernador. O kadtong mga sundalo nga who beat him, nagalatos kaniya. Inumdumi nga kadtong antong panahon na ang ilang latigo dunay tingga sa tumoy ni ana, tingga nga kanang iniglapdos na nila sa likod sa biktima, madaang unod. Mao kadto ang ilang gibuhat kang Ginoong Jesucristo. Hala, lapdos nila taman sa ginawa. Wa na makahitsura ang likod sa atong Ginoong Jesucristo. Ang Biblia ulagway nga ang naong hitsura sa atong Ginoong Jesucristo wa na di na mailhan og tao. Guba. Wa pa gani siya makaabot sa cross. So sige niya antos niya to, wa gyud siya ago bisag gamay. Iya katong iluom giantos og paminaw. Ikaw raraba ang diha sa iyang hunahuna. Ngano? Ikaw nga nagpaminaw niini. Ikaw iyang Ginoo nga unta makaamong ukas iyang gibuhat. Alang sa imong kaayuhan, alang sa pagbayad sa imong utang nga sala. Nga ikaw may balik ngadto sa Ginoo. Pinaagi lamang sa pagtuo kang Jesucristo siyang gibuhat dito sa cross. Buhat sa kaluwasan. Mora. O di ka mo sa impyerno kung imo siyang tuuhan. Okay. So dito na. Ilan ang gida dito sa
i-fast forward na to, gidanan nila dito paingon sa Golgotha. Okay? O ilan ng in discussing the crucifixion, by the way, may nungdan ng pag-ayo to determine the day nga si Ginoong Kristo gilansang sa krus. Aron to establish this, atong sugdan kini sa iyang resurrection and work our way back. Now, dunay tulo ka mga passages, Matthew 28:1, Luke 24:1, o John 20 verse 1. Nagasulti ka nato nga si Jesus na banhaw the first day of the week. Unsa man, adlaw nga Domingo. This is a technical point apan necessary for accuracy. Yatong gayon nga si Kristo was marked several different ways. Kay ang Gentile time, ang panahon sa mga hintil, was reckoned sugod sa tungang gabi ngadto sa tungang gabi sunod. Now, ang panahon sa Galilean time, mark the days gikan sa sunrise to sunrise. Apan ang Judean time was reckoned from sundown to sundown. Now, okay. Alang sa mga Judean Jews, mga Hudiyo in Jerusalem, ang Sabbath nila started Friday at sundown ug mahuman sa Sabado at sundown. Sunday, Domingo, ang unang adlaw sa semana, actually started at sundown Saturday. Now, so, as soon as they could see daylight, banag-banag na ang adlaw, katong duha ka Maria, niabot diha sa kanang lubnganan ni Ginoong Kristo. Ugwa na diha, kabang na, wanay sud, it's empty. Kay si Ginoong Kristo na banhaw na. Now, ang Greek word for Sabbath is plural, not singular. Apan, kining duha ka Sabbath, nang observe nila the week between sa pagladsang ni Ginoong Kristo o ang iyang pagkabanhaw na nasa Juan 19:31. So, the day of crucifixion, Jesus Christ could not possibly have died on Friday. This, of course, refutes the tradition of Good Friday. Sa bisag unsa, the tradition should be Good Wednesday. Ug atong tanawon ngano sa una pa niyang ministry ni Ginoong Kristo. Si Jesus mingon that between his death and resurrection, he would be 3 days and 3 nights in the heart of the earth. Okay? Ang 3 days and 3 nights, tulo ka gabi o tulo ka adlaw, tulo ka gabi, dili ni figurative phrase. Kundili, kini refers to a literal 3 days and 3 nights. Just as in Genesis, Kapitulo 1 ug 2, ang usa ka adlaw, usa ka gabi nagarepresentar og 24-hour period. Ug busa, si Jesus nagkanayon nga he would be in the grave adto sa lubnganan for a literal 72-hour period. Okay? Now, okay, ato na lang ning fast forward nga sa diha nga si Ginoong Kristo namatay nidto sa cross. Ang iyang lawas was put in the grave ni Joseph of Arimathea o Nicodemus. Sa wa pagyod mo
abot ang pagbanag-banag into sundown na nasa John 19:38 to 42. Therefore, matud pa sa Judean timeline, his time in the heart of the earth began Thursday. Mo na giingon og 15 Nisan. Then, kung natong ipon forward, the next day, Thursday, ang una sa Jonas 3 days and 3 nights na kumplito. Friday night, gabi sa Biyernes, mo to'y ikaduha nga gabi. Friday day, the second day. Og ang gabi sa Sabado, og adlaw sa Sabado, mo kumplito sa tulo ka adlaw og tulo ka gabi. Hence, anytime after sundown Saturday, he came out of the grave, fulfilling sa unsa timailhan ni Jonah. Now, dito si Ginoong Kristo atong ibalik atong iyang pagsakit, mi tiyabaw na siya. Amahan ko, sa imong mga kamot itugyan ko nga akong espiritu. Ug dayon niyang siyagit, tiyabaw, tetelestai, kana nagpasabot, tapos na. Natapos ang iyang gibuhat sa kaluwasan, ug karon iyang gibilin kining maong awhag ug aghat, stimulus ngadto sa tanang tao nga mahimugso ning kalibutan nga ang Dios nga mahan nagkanayon tumuo kamo kang Ginoong Hesus ug kamo maluwas. Amahan namong langiton salamat ni ining imong pagpatinaw niini bahin sa pagsakit sa imong bugtong anak alang sa among kaluwasan. Salamat o Diyos sa imong pagpaklaro niini pinagi sa pagtudlo kanamos bala ang Espiritu Santo. Hinaot nga ang tanan nga nagpaminaw niini makaamgo sila ug makagamit sila silang kabubuton nga sila maluwas lamang pinagi sa ilang pagtuo sa imong bugtong anak nga si Jesucristo. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.